Mga kapaglaom, maayong buntag kanyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 3, giuluhan og kanunay nga paglakaw uban sa Dios. Ang atong teksto makita sa Henesis 5:24. Og si Enoch naglakaw uban sa Dios ug nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Kapaglaom, sa dihang ang Diyos magadala sa mga miyembro sa iyang iglesia ngadto sa langit, kini tungod kay sila naglakaw uban kaniya dinhi sa yuta. Nagadawat og kusog og kaalam gikan sa taas nga maoy nakahimo kanila sa pagserbisyo kaniya diha sa insakto. Sila kinsa gidala ngadto sa Dios mao ang mga lalaki ug babaye kinsa sa pagkakaron nag-ampo diha sa pagkamapainobsanon ug uban sa paghinulsol kinsang mga kasing-kasing wala diha sa mga butang nga kawang. Diha sa ilang pagpakig-uban sa mga tumutuo ug dili mga tumutuo, ilang girepresentahan si Kristo. Si kinsa walay kalipay diha sa paghuna-huna og sa pagsuldi kalabot sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Dili usab malipay sa kinabuhi nga malabot. Diin ang Dios sa kanunay ana nagapuyo taliwala sa iyang katawhan. Apan sila kinsa nahigugma sa paghuna-huna sa Dios diha sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nagaginhawa usab sa hangin sa langit. Sila kinsa dinhi sa yuta naghandom ug nagahuna-huna kanunay og langit, mahimong malipayon diha sa balaan nga pakig-uban og mga kalipayan. Sa dihang dinhi pa sa kalibutan, sila wala nag-angkon sa ilang kaugalingon ug ang Dios nagapahimutang sa iyang silyo nga sila giangkon nga iya. Ang langit alang niadtong naghandom niini uban ang kusganon nga pagbati kinsa nagapaningkamot tumba sa bili sa butang nga ilang gipangita. Ang mga panghuna-huna niadto makaangkon sa langit anaa sa langit ng mga butang. Kapaglaom, bulahan ang mga maputli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Sulod sa tutulo ka gatos ka mga katuigan, si Enoch nangita sa pagkaputli sa kalag. Aron siya makapahiuyon uban sa langit. Sulod sa tulo ka mga siglo, siya naglakaw uban sa Dios. Sa matag adlaw, siya nangandoy sa usa ka mas labing suod nga pakig-uban. Nagduol ug nagkaduol, nagtubo ang pakig-uban hangtod nga gikuha siya sa Dios. Nagbarog siya sa tugkaran sa walay katapusan nga kalibutan. Usa lang kalakang taliwala kaniya og sayuta nga bulahan. Og karon ang mga ganghaan na abli, ang paglakaw uban sa Dios sa labihan kadugay nga gipangandoy didto sa yuta, nagpadayon og siya misulod sa mga ganghaan sa balaan nga syudad. Ang pinakauna gikan sa mga tawo nga nakasulod didto. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga malnampuson sa among pagpakigbisog sa dautan ug himoa kami nga adunay putli nga kasing-kasing aron sa dihang imong kuhaon ang imong mga anak sila makig kauban kanimo sa imong gingharian sa ngalan ni Hesus. Amen.